Nagpindas ni kakabsat ni oh. So naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat o tata nalaglag manon tatakit. Pakita ka niya yung kakabsat ta sumagpit tay salaset min. Ayan. Tay furniture nga pagtugawan. Da pagtugawan ni nang nga abuyan kakabsat eh. Tofu. Ayan. Nagpintas niyo. Tugaw ka man? Magtugaw tayo padasin magtugaw. Habang buhay-buya. Ayan. Magtugawan eh. Nagnay, tayo magtugaw. Tugaw na? Katina. Tugaw na? Padasin man nagtugaw na ang tanay. Napintas to pinagbibuyan iti telefon. Wow. Hindi ka sa try ko Nagpintas ti kulay na yan eh. Wow! Wow! Nagpintas! Wow! O, try mo man nagtugaw, Gina eh. Natay? What? Wow! Dantulat ta! Nakribi. Nakaiba. Nagpintas ni kakabsat ni oh. Tapos ang tugaw mo. Sumagpitin, day salaset. Ano, anya ti film mo ngay? Donya? Lapin ko ko. Doon niya. Wow! Pintasin. Nagpintasin. Padasin mo may tigtugaw. Padasi ma. Ay, tati kayo ma. Hinayad. Agin do na tantot ta. So, ikaw to ti Fong? Muna! Wow! Nagulay na kay. Hilo. Napintas gamit, nagdagto Fong na niya. O, diba? Nagpasin.